Maayong adlaw sa tanan, ubani ko ninyo aron sa pagmanguha ug udlot sa kamuti. Kining udlot sa kamuti makatabang ni aron sa pagpagahi sa imong tai. Hoy mga pare, unsa pa inyong paabot? Mugahi mo ganin ang tai sa mo ta inyong kalibre. Ikaw pero ate kragod. Kining kamuti dako kay ni beneficiary sa makanako nga mga pobre pero ay kabalaka kwarta na lay problema para pohon maadunahan at ta. Inubanan sa pagampo ug sa pagpaningkamot aron ang maayong ugma makab-ot in my dreams. Bitaw nya balik ta sa udlot sa kamuti. Kining udlot sa kamuti butangan ra nig suka ug patis gamay, asin gamay ug uban pang malang mga mananap. Malang lamas di ay. Sa in English pa, spices of life. Kung sa Bisaya, lamas sa kinabuhi. Mao karon pre lang ko kabuhion kay siguro kaon aning talbos ng kamuti. Matud pa sa uban kining udlot sa kamuti makapataas sa dugo. Samot na og makaigo, maigo kaning udlot sa kamuti nga kanaan og kaon, mag-utot-utot og